Diba ang atuang ihatag na definition sa pagpuasa is sa kaibada nga di kaya nimo ang tanan nga makadaot sa pagpuasa. So unsa man itong mga makadaot sa pagpuasa? Atong usa-usahon. Ang una, pagkaon. Bisan pag-unsa kagamay o kadako ang imong kanon, makadaot na sa imong pagpuasa. Sunod, ang pag-inom. Bisan pagpatak lang sa tubig, dili pwede nimo buhaton. Sa mga bago, sa mga first timer nga magpuasa, si Pastor, first time nimo, marong pula na. Inshallah. Brother, dili pwede mo kaon, usa ka mumuho, basta magtunga, pwede kanon. Ug tubig, sa patak lang, dili pwede kanon, imnon. Usapon sa makadaot, ang pagtulong sa imuang asawa, makadaot na siya sa pagpuasa. O kahibalo mo, nga kana siya ang pinakadako nga makadaot sa pagpuasa. Ang modulog ka sa imuhang asawa o sa imuhang bana nga napay adlaw sa sulog sa bulan sa Ramadan. Nga naman, kay naakay silot ihatag sa Allah. Kung sa silot nga buhaton nimo, itawag na siya kafara. Ang una, magpagawas ka kanang ulipon. Unay, sa unang panang, gusto man ng ulipon, magpagawas ka o ulipon. Kung wala na siya, mag-fasting ka pagkahuman ng Ramadan, 2 months, sunod-sunod. 2 months, sunod-sunod. Once nga ma-break ni mo, back to zero. So ang counting niya, 60 days ang imong bayaran nga imong ipuasa kung modulog ka sa imong asawa sa adlaw sa bulan sa Ramadan. Pero pag gabi, pwede ka modulog sa imong asawa. Adlaw lang dili pwede. Kung buhaton mo na, mag-fasting ka pagkahuman sa Ramadan o 2 months, equivalent sa 60 days, sunod-sunod na walay putol. Gawas lang kung gihilatan ka o nag-travel ka o giregla ka, naputol na siya. Pero kung walay valid reason, giputol niyo, example, naala ka sa pang 40 days. Tapos, 20 days na nagkulang. Wala ka ni puasa sa kadlaw lang, nagpahulay ka. Back to zero ang counting. Useless tong 40 days ngayon mo napuasahan. Syahrayn mutatabi'ain. Dapat 2 ka bulan nga, sunod-sunod. Muna'y silot sa iyang dulog ang iyang asawa samtang siya nagpuasa o iyang asawa po nagpuasa. Silang duha, mag-fasting, silang duha. Kung dili kaya mag-fasting kay tigulang na o naisakit, is magpakaon sila o 60 ka mga Muslim. So panalitan na 60 ka po ka mga Muslim tibuko nimo o imo silang pakanon, so kato siya ang imuhang silot sa imuhang pagtulog sa imuhang asawa mo. Bayaran pa dyan nimo itong usa ka adlaw nga na-break nimo ang isa ditulog ka sa imong asawa. Nakuha na to, Brother Juan Pinhor. Nagkan, umutulog ka sa imong asawa, sampai ikaw nagpuasa, ang silot, after Ramadan, magpuasa ka 2 ka bulan, sunod-sunod, walay putol. Kung putlo nimo, back to zero ang counting. Listen. Kung nag-antusan na lang, inigmusalog ang adlaw, pwede na kampuan. Mudula sa mga asawa. Bisa galing ka ito imong iftar, walay problema. Ay salong naman ang adlaw. Usa sa mga maka-break sa fasting is imong tuyoon nga ikaw magsuka. Tuyoon nimo. Pero kung dili nimo tuyoon, nagsuka ka, walay problema. Dili ma-break ang imuhang fasting. Right, kung sa mga makadaot, regla. Inshallah, atong i-discuss, atong palaptun gamay ang regla. Kunya. Inshallah. Kung sa mga makadaot, ang imong tuyoon nga pagawsod ng imuhang sperm cell. Lalaki, babayi. Magkuhan ka ba? Kanang sanik. Kanang masturbation. Tuyoon nimo nga magawsan ka, magawsan nimo ang imong sperm cell. Babae o lalaki, daot ang imong fasting. Karon na ipamutana, Ustad.
Pwede ba mo halok sa asawa? Yes, pwede mo halok sa asawa. Bisan ikaw nagpuasa. Kung pananglitan Ustad, ihalok mo sa kong asawa. Dayon, nainigawas sa ako similya. Break ang imong fasting. Pero kung ang nigawas sa imuha is dili similya, itawag sa Arabic nga madhi. Liquid nga mo gawas sa imuhang private part, nga dili siya lami. Kaya katong mani, katong sperm cell, kung gawas, lami man siya mo gawas. Pero kani kay dili man, madhi ang tawag, wala ra na break ang imong fasting. Padayon ka sa imong pananglitan. Naghaluganay mo sa imong asawa, samtang kamo nagpuasa. Ya napay adlaw. Dayon na gawas nga liquid sa imuhang private part, babae man o lalaki, nga dili siya sperm cell. Walay problema, dili madaot ang imuhang pagpuasa. Kuha na to. Ang makadaot, katong mismong sperm ang gawas, mo tay makadaot sa imong pagpuasa. Pero dili ka mag-fasting o 2 months na tuloy-tuloy. Eh katong mag-fasting, katong yung nakipagtalik ka ba? Kanang imo yung gisulod sa iyaha, mo na siya ang mag-fasting ka o 2 months nga tuloy-tuloy. Usapon sa makadaot sa puasa, ang imong intensyon nga putlon ang imong pagpuasa. Example, punto na, may kapoy na makubay, hindi naman ikaya ni. Sige, punto na akong intensyon, dili na ako magpuasa. Sa dihang mag-intensyon ka, nga di na nimo ipadayon na imong pagpuasa, automatic, daot na ang imong fasting. Misang pag di pa ka mukaon, di pa ka mo inom. Pananglitan, si Sister Almira. Almira lang yung pangalan, no? Pananglitan. Kailang cellphone, itago ng cellphone. Itago. Pananglitan, nag-fasting siya. Pagkaabot og tuhor, gutom na kay siya. Nasimutan niya ang luto sa iyang mama. Wala, dili na lang ko mag-fasting. Dangon na lang na ako ni. Okay, automatic, break ang iyang fasting. Bisang pag wala pa siya nakakaon. Pananglitan, moto yung ingon, hindi lang ko mag-fasting. Sa diyang mukhaon na siya, nakabati siya konsensya. Ay, ayaw na lang. Ako na lang ipadayon. No. Break na yung fasting. Pero, dili pasabot. Nga pwede na ka mukaon. Dili ka po ka pwede mukaon. Hangtod nga musalog ang adlaw kay balaan ang bulan sa Ramadan. Sama na gyapon sa regla. Atong discuss niya, inshallah, bayan sa regla. Right. Usa sa mga makadaot, kung ikaw mag-dialysis, sa mga brothers na ko, nga dialysis patient, inaot ng layo na sa Allah sa daan na masakit. Sakit niya. Kung mag-dialysis sila, automatic break ang ilahang fasting. Kailangan nila bayaran siya pagkahuman sa Ramadan. Pero ato na siyang i-discuss about sa katong walay kaya nga mag-fasting, inshallah. Apil ni siya sa mga tao na dili kaya mag-fasting. Sunod, ang iyahang tuyuon nga magpagawas ng daghang dugo. Kung sa example, tuyuon nga magpagawas ng daghang dugo. Si Brother Chikoy, sakpan, may cellphone. Iya mo cellphone lagi, kaya sayang yan ang kuhan. Kung sa example nga tuyuon ni mong pagpagawas ng daghang dugo, kanang mag-donate, di ba? Kung mag-donate ng dugo, usa ka bag, 2 ka bag, daghang dugo, ipagawas ka imong ituyo, automatic, break na imong fasting. Una, kung samtang ikaw nagpuasa, na nanginhalang dugo, ayaw sa mag-donate. Mula lang ha, masalok ang adlaw, ayaw ka mag-donate ng dugo. Kaya kung mag-donate ng dugo, samtang ikaw nagpuasa, madaot ang imong fasting. Kani, usapon sa makadaot sa pag-fasting ang panigarilyo. Once nga manigarilyo ka, break ang imong fasting. Kaya musuyo kung kaupuan. Aso. Sunod, ang dextrose. Ano siya? Suero. Kaya ang dextrose, isulod sa imo ang lawas, mura man siya pagkaon ng ilignon. Break ang imo ang fasting. Mananglitan, admit ka, kitusukan ka ang dextrose, automatic break ang imo ang fasting.